Bagyong Tino, November 4, 2025. Dako kaayog kadaot ang nahimo sa maong bagyo, ilabi na ning dapit sa liluan mga kaigsuunan ko, diha kang Kristo Jesus. Diri sa may kutkot dapit og uban pa nga area diri sa liluan, daghan jud kaayo ang panimalay nga nawal-an jud og ngani kinabuhi ang uban. Ang tod karon wa pa makit-e ang patayng lawas. Daghan kayo mga balay nga nangaanod ug daghan kaayo ang mga nangamatay nga mga hayop ning dapit sa liluan. Ug lakip na gani ang uban nga dapit ning Cebu. Mga higala mga igsuon ko, munang padayon kami nagpaabot sa kamaayo sa Ginoo sa matag usa, sa gugma sa Ginoo sa matag usa, pinaagi sa paghatag ug pagkaon, gamit nga sungagan ug naapoy mga clothings mga kaigsoon, mga sanina nga used clothes na gipanghatag pod ngadto sa mga katawhan kining magamit pa nga mga sanina. Anapoy mga goods, tsinelas, sapatos ug uban pa. Ug dako kay na akong pagpasalamat sa Ginoo tungod kay ang lawas ni Kristo nagtinabangay aron mapaabtan og gugma ug paglaom ang matag usa. Muna nga ang mga katawhan sa Dios mga kaigsunan gikan pa sa nagkalain-lain nga simbahan nagtinabangay aron nga makapaabot sa paglaom ngadto sa mga katawhan ilabi na sa gugma sa Ginoo usab. Munang sa panahon nga mingon ko sa ko'y agaw nga pwede ba nga maka day off ka aron matabangan ko sa pagpahiluna mga kaigsuunan sa maong nga sugangan kay kabaluman siya ani mo welding o mugama. Salamat sa Ginoo kay may respond dayon siya. Ug uban pa natong mga kaigsuunan, nagsabot sila before pa ang miabot ang ikaduha nga bagyo mga kaigsuunan. Nagsabot sila didto sa north part nga magambagay sila didto og mga sanina usab. Anay uban natandog yun akong kasing-kasing tungod kay ang mga hinabang nila nga gikan pa adtong linog. Ilang gibahin-bahin mga kaigsuunan, ilang gikwaan aron mapaabot dinhi sa liluan. Ug salamat kaayog daghan pang mga kaigsuunan nga nagpadala og para bihunon, nagpadala og mga gamit, nagpadala og bugas aron magamit sa meal packs mga kaigsuunan. Mo nang nag-target kami og 300 gihapon ka meal packs and 300 pod ka bottled water nga tag 1 liter. And nagpasalamat ko dako sa mga kaigsuunan diri dool sa liluan, diri sa yate mga kaigsuunan nga sila pastora pod nag-andam pod og tubig pod ang ilang ipanghatag mga kaigsuunan. Og salamat sa Ginoo tungod kay atong mga kaigsuunan pod sa New Hope dito ta nagluto sa tanan, nagprepare sa tanan, nagandam sa tanan. Ug salamat pud ako sa Ginoo tungod kay uban pod natong mga kaigsuunan nga niabot pod, ni response pod sa maong tawag nga magpanglakaw kami, pagpanghatag ug nadala pod sila sa ilang sakyanan ug nagpaabot pod og financial. Ug napoy uban natong mga kaigsuunan nga nagpaabot pod sa ilang financial. Grabe, daghang salamat gyud sa inyong kinabuhi. Buhi gyud ang Ginoo tungod kay milagro gyud kining tanan nga nahitabo mga higala mga igsuon, because before nahitabo ang tanan, before pa may nagpanghatag mga kaigsuunan, ang finances nag-abot-abot gyud ug nagpasalamat kog dako sa Ginoo ug ang tanan napahilo na gyud. Napahilo na gyud uban sa tabang ug kaluoy sa Ginoo mga kaigsuunan ko. Mao dako na akong pagpasalamat sa tanan nga mga kaigsuunan nako nga mitabang gyud ani nga buluhaton. Salamat sa inyong mga kasing-kasing. Ang Dios gyud dagayang mo panalangin kanyong tanan magahatag magabalik sa kusog nga nakalas og labaw na sa mga financial. Ang Dios magapanalangin sa matag usa og nalipay kay mig dako mga kaigsuunan tungod kay nahuman ang tanan og prepare ang tanan nga mga gipang padala gikan pa sa north mga kaigsuunan sa ato pong pamilya didtong dapita sa SOJC. Nadala na mo tanan og nakapanghatag didto sa Kabadyangan, Compostela. Kay dito pod nga dapit makisunan grabe gyud daghan kayong ang nangamatay, daghan kayong mga balay nga nangaanod jud. Suluoy jud kayo ang mga tao, but salamat sa Ginoo ang Dios nang itag paagi niini nga tanan nga aron pod kita makapaabot usab sa tabang ngadto kanila og labaw na ang gugma sa Dios nga mas sinati nila o mabati nila
ang pagkamaayo sa Ginoo bisan pa man taliwala sa ilang sitwasyon nga mamalisod man gyud apan ana ay Dios nga nag-atiman sa ilang mga kinabuhi. Ingon ang pulong sa Dios sa Buhat 20:35, labaw nga bulahan ang paghatag kaysa pagdawat. Muna bulahan mga kaigsuonan ko nga nagahatag ni ining tanan, mga kaigsuonan nga nagtinabangay sa pagtrabaho. Hallelujah, aron lang yun nga mahimo nga pagmalampuson kini nga mao nga buluhaton og makapaabot sa pulong sa Dios ngadto sa mga katawan aron mapaabtan og paglaom og kinabuhi ang matag usa og kalipay ug gugma nga gikan sa Dios ang matag usa. Salamat kaayo mga katawan sa Dios nga ang inyong kasing-kasing wala gipaglubad diha sa pagtabang sa mga katawhan, ilabi na sa mga nagkinahanglan. Nasayad ko nga kining tanan dili mo labay nga kawang tungod kay ingon ang pulong sa Ginoo. Ingon diri sa Proverbs 19:17, whoever is kind to the poor lends to the Lord, and He will reward them for what they have done. Ang nakita sa Dios ang tanan ninyo mga kahago, mga kaigsuonan ko, ug ang Dios ang mo-reward sa matag usa. The word of the Lord says in Luke 6:38, give, and it will be given to you. A good measure, pressed down, shaken together, and running over, will be poured into your lap. For with the measure you use, it will be measured to you. In Proverbs 11:25, a generous person will prosper. Whoever refreshes others will be refreshed. Praise the Lord. Dalaygon ang Dios sa walay katapusan sa iyang mga pulong nga kanunay nag-inspire sa matag usa nga mopadayon gayud sa pagbuhat og maayo ngadto sa mga katawhan kay kanunay gid ay siyang nagtagad sa matag usa ug sigon pa sa iyang giingon na kung unsa man ang gibuhat sa matag tawo ngadto sa iyang isig ka tawo mausab ang musumbalik diha kaniya. Ug bulahan kadtong mga katawhan nga nagbuhat og maayo ngadto sa mga katawhan tungod kay ang mga maayong butang mubalik pod ngadto kanila. Ang gari nga video mga kaigsuonan nakita ninyo nga nakaabot na ta sa mao nga dapit sa Kabadyangan, Compostela ay nakapaabot kita sa pulong sa Ginoo ngadto sa mga katawhan. Salamat sa buhing Dios nga hangtod karon oportunidad sa matag usa nga makapaabot sa pulong sa Ginoo, especially karon nga panahon grabe ka abri ang kasing-kasing sa mga katawhan sa pagdawat sa pulong sa Ginoo. Nalipay migdako mga higala mga igsoon kadaghan gyud ang mga katawhan nga midawat sa tumbuhi nga Dios ug labaw pa nga ang among mga tinguha sa matag usa nga makapadayon gud sa pag-alagad sa Ginoo hangtod sa pagbalik ni Ginoong Hesus. Ang Dios magapanalangin sa tanang mga katawhan nga napaabdan sa mao nga mga pagkaon ug sa tanan nga mga kagamitan nagikan sa itong mga kaigsuonan. Ang Dios magapanalangin sa matag usa ug kini nga paglaom nga gihatag sa Ginoo sa matag usa in Jesus mighty name. Walay makaagaw niini nganha sa matag tawo nga napaabtan sa mao nga paglaom sa pangalan ni Jesus. Ang kalinaw sa Ginoo magapabilin ug magauban sa matag usa ug ang dagayang panalangin ug langitnon nga pabor kanunay magapabilin sa matag usa. Lord, hallelujah. Kabadyangan is for you, Jesus Christ. Kabadyangan is for you, Jesus Christ. Compostela is for you, Jesus Christ. And ang tanang dapit sa Cebu, O Lord God, imo kini o Dios, lingkuri kini. Walay lain nga Dios ang matuboy nini mo nga dapit. Walay laing Dios ang mapataas nini nga mga dapit kundi ikaw lamang, Ginoong Hesus. Dalaygon ka sa walay katapusan. Imo ang tanang pagdayeg ug pagpasalamat gahom diha lamang kanimo o Dios. Ang pagpataas imong buhing ngalan kanunay namo, Ginoong Dios, imantala ngadto sa mga katawhan. Pasidunggan ka ug pasalamatan ka, Ginoong Hesus. Tuguti nga ang gahom sa imong balang espiritu magapanglihok sa matag dapit, Ginoong Dios, ni maong Cebu, Lord God. Amo kining gituboy diha kanimo. Salamat, Ginoong Hesus. Dalaygon ka sa walay katapusan. God bless ka natong tanan. Saints, Kristiyanong inspired, padayon ta sa pag-alagad sa tumbuhi nga Dios hangtod sa iyang pagbalik. Ang kalinaw maanaa kanatong tanan. Peace.